So another good morning inyo mga kalaga na nanapunta diri sa mini garden ni Mother. Mutan-aw ta sa mga bunga ug unsa nay mga kuan katikad niya mga kalagan ug unsa na ang resulta diri sa ato ang ginagmay nga tanom sa ato ang inahan ng mga kalaga no. So karon mga kalagan patan-aw mo na kung unsa na mga kadak-agi mga pananom ug naka-harvest na pipila ka mga adlaw mga kalagan. So keep in tune and keep in watch sa ginagmay na itong mga vlog mga kalagan ug daghang salamat sa ning suporta ug nag-share sa atong ginagmay nga content mga kalagan ug nag-comment mga kalagan. So happy watching ug mga kalagan. So ubay gyud ang iyang mga kabungahan mga kalagan no. Palya. So naka-harvest na may gubay-ubay ani mga kalagan. So pipila ka mga adlaw. O pa rin nga side mga kalagan. Palya mga kalagan. Organic na siya mga kalagan, wala siya mga kuan, mga pataba nga gipalit atong makita diha sa mga merkado. Napoy mga bunga sa ilalom oh. Ug sa dili pud kinira paliyang ag kuan mga kalagan na putay kanang talong ug sikwa mga kalagan. Apoy talong yang gitinanom mga kalagan oh. Og di apoy kuan mga kalagan, mga bag-o pang tubo nga talong mga kalagan. Og diri nga side mga kalagan padulong didto nga street. Kuan siya sikwa o patula. Patula. Og sa diha mga kalagan no, mao na to ato ang mga update ginagmay diri sa mga tinanom ni Mother mga kalagan. Naagi kuan gyud. Nanay ipamamahaw, nanay ipanud-an di na mo sa merkado mga kalagan. Ug nanay pangbaligya mga kalagan ginagmay, niluto daan kay naman may restaurant. So nabaya po yung pagkamahalan ng palya ug ang sikwa nga pang atong pang kuano sagol sa mga utan-utano labinas mga lawi-lawoy mga kuan mga kalagan. So naana nagbunga na, nagharvest na ito niagi. So wako ka kuan ka pang video o wako ka update og video sa iyang mga harvest mga kalagan. So mayong buntag og aris ako. Salamat sa inyong pag-view mga kalagan og pasalamat po ko sa mga ang mga kuanong mga solid supporter diha no. Nga og shout out dai po ko sa taga Cagayan diha sa akong mga igagaw nga
always og view sa ako ang ginagmay nga content mga kalagan ug mga kuano sa nagpa shout out dili na ako mo matag sa tagsa mga kalagan no. So shout out ko sa taga Cagayan, Bara, Upol, Misamis Oriental no. Ako mga parente ko kay igagaw diha no nga nagsubaybay sa akong ginagmay nga vlog. Shout out ninyo tanan og I love you all. See you next video og see you sa kuan sunod nga mga shout out na pohon mga kalagan og salamat. May the God glory for you guys. Pa.